ulbo pasado alas 8 kaganang buntag nga nakaapekto sa duha ka mga building sa Pelai Street haduo lang sa Dan Colon. Si Nico Sereno sa report. Nadawat nga kasayuran sa Cebu City Fire Station nga nagsugod ang sunog sa ikatulong andana sa building nga giisa dayon sa first alarm alas 8:40 kaganihang buntag. Tungod sa kapaspa sa pag-ulbo sa kayo, giisa kini sa second alarm alas 8:55. Pagkahuman giisa ang third alarm kundiin gigamitan na og aerial ladder sa taga Bureau of Fire Protection aron maabot ang gigikanan sa sunog. Although ato mamakita no nga digid para ganiha nga baga kayong aso, na-confine naman siya, wala ni siya chance nga makatabok pa sa lain nga establishmento. Usa sa gisusi karon sa fire investigator ang taho nga may renovation nga gihimo sa ikatulong andana kundiin giingong nagsugod ang kayo. Migamit na kaganiha ang taga Bureau of Fire ug mga breathing apparatus aron masud ang Ultra Vista Rama kundiin nagbuot pa ang aso ni adtong higayuna. Nagtuo si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva tigpamaba sa Cebu City Fire Station nga may mga plastic sa dapit kundiin nagsugod ang kayo nga may hinungdan sa kaitom sa aso. Posible doon ay nag-welding. After ma-gather ang mga mga information sa ato ang lead investigator, makahatag ta og dugang nga detalye. Uban ni Philip Patricio Ogrod Parado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.